Guys, kay naman to'y battle nga ka ng royal. So, nanggihimo na sa guys na. Dari ka ng butangan na agluwag. Kay agluwag di ka rin man nagibutang diya. Diyan na laman siyang butang danas ka ng kuan. Yan na. Butangan kutsilyo. Pwede pagamit na dyan ninyo na. Butangan ng mga kutsilyo. Kuan. Kutsilyo, luwag. Okay. Na maglang lutuan dari sa gamay diya. So, ano yung lingaw-lingaw guys, kaya wala dyan ko ilang mabuhat rong adlaw. Majong adlaw na tatanan guys. So, majong buntag, majong mudtog, majong gabi. So, anong giuban tanan guys, kaya bawa ko nga na gabi, na adlaw naman na rin ang video. Diyan ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Just katuwa pa nakasubscribe sa channel, palihog lang po kung subscribe. Guys, kaya maka-update po sa mga video. Diyan na alay ko dari guys, kaya wali ko ilingaw. Diyan naman ito yung mga galon dari hagi mahimog buwak niya. So, aran na ibutang na ito dapit sa gate. Diyan, kari ang kaputol guys, hagi himuog ka ng butang nga nag-shampoo. Kuan ka ng mga conditioner na pwede man yung butangan. So hani sa itong dado ang butanganan para di magkalat dari dyan. Nang hinlo day ko dari guys, kay si Ali nang hinlo man dito sa taas nang hinlo siya sa mga electric pan. So adyan may mahimo ako po dari narapog ko sa dyan. Na may kuha ng adyo kong tiri guys, ni palit pugkog nga ni na. Kay ang mabago-bago po na mo dari agkuan tumbananan sa mga tiil. Dya, wala ko ilang mahimo guys. Dya, salamat din kado sa mga ning message na nga. Kanang di ko tigkuan guys, di ko tig delete sa mga kanang mga basir. Dya hang anak kay di managanahan nga ng na mga basir bitaw nga masakitan ng anak ko sahay nga kanang kay bawo na mga anak nga Nicole nga kuan kanang sa ko pagka tao ano mapagmahal jud kong ina nga na ja kay bawo na sila nga ingana guys maluluyon jud ko. So katuday ning comment nga katungganong kung si Jack kunoy inahan di kuno sa masugot og kanang hawid-hawiran hagbata kay siguro nagtuo pod si Jack nga wa ko idang alcohol sige na ako idang mao tang na ako bag kay na ako mga gamit na mga tissue mga alcohol mga na ako pang kuan guys before ko mo asa-asa mo hawid nga na ja. So mga to diyang giingan sa comment dyan, murag gidilit siguro to sa hang anak. Kaya ang anak guys, maka-open na sa YouTube kay murag talagin po dito sa diyang cellphone. Unang pasensya na og ma-block jud mo kay usahay di ganahan jud ang anak kay i-block jud ani dyan kay bawo na sila masakitan jud ang anak. Pareho may dali kadto masakitan guys. Mo nang say mama na napining kuan nimo man eh pasagdi lang na ma. Say may nga na siya pero nadji nga nang di na jud niya kaya i na siyang i-block i-judge nang kanang i-delete i-hide nga na. Sa pasensya na mo sa mga na-hide ug na-block kay di jud na ako kaya hang anak na. Unja so mao lagi unja malito guys kanang sakto maputuning comment sa hang kuan guys sakto pud si Jang nga bawal lagi pud ka nang magawid-awid ta kay wala pud ta kailay nga na sakto pud si Jang. Ja sakto pud nga kanang nasa public bitaw nga na maghawid-hawid sakto po putoy dya nga pag-comment pero kuan lang pud ka nang ganahan lang pud mo di na lang pud mo comment okay ra pud basta salamat pud kadto sa inyong mga comment kay arong kuan po ko guys ba kay bawo po ko sayang sadjep kay tanan man jud na mga sadjep nga na pero salamat pasaylo alam po ko ninyo og nasadjep po ko datong video ha kay tinuod man po na nga guys na lisod lagi na maghawid-hawid ta kay nalagi mga kuan karon nga na mga sakit pero nagamping man pud ko sa hong kuan nagamping pud mi kay lisod lagi pud nang magkalasakit ta dala jo pud atong pamilya so nagamping pud ko sa hong kagalingon before pud ko mawid-hawid datong bataa kanang kay bawon to ministorya ko dato daan sa nanay ug sa tatay ug pwede ra ba jud ko mohawid ug pwede ra pud ko nga mo video so wala di problema to kay di po ko basta-basta mag-video-video guys nga kanang wa bitaw kay bawo ang bang tao kay siyempre nasa public ba yamin guys manang sorry lang pud og pasayloa lang pud kog na koy sadjap itong video ha. Ito kay
ug ahal man jang i-video tanan siguro kang gipang buhat. Siguro daghan jud mong mubas na kay ngani na jud ko. Kay bisag na mag CR didto. Makakita ako nga murag labi nag kamukha ni Cristel nga na. Mingon jud ko nga bi pagaksa ko bi nga na jud ko manang pasensya jud mo pero wa na nahagi apilo video kay bawo jud ko nga mabas jud ko kay nganong bisag kinsa lami ang gaksen nga na nga wa kailay nga na ra jud ko guys ka kuan ja muto na dadyo nagahang luha. So walang jud hagipakita guys nga nagtugang luha nga habang nag kuan gatong bata kanang pahawiran to na murag kuan murag sakitan ko nga manay mga bata nga na manang ug ako pala man siguro na kwartahan ron panahon na so daghan jud siguro kung matabangan nga mapatambalan sila. Kay kato guys ang naistorya to siya taga Bicol pa to. Ja mo laging nadugay gisab-an ko sila sa doktor kay nadugay lagi nila og pa-check up ang bata niabot pa to og 11 months kay mo lagi nang wa sila kwarta ikapamasahe mo ri og heart center. So mo jud ni pinakalisod dari sa Pilipinas kay wa jud kay kwarta mamatay jud ta. Mo nang lisod gadyo ta magkasakit karon kay di ta makapatambaw. Bisan ako guys sa una ning agi na ko nga guys nga wa jud ko na pa-check up puro herbal ra ko. Grabe na kong kayilo sa nga tanan. Naglisod na ko kanang bangon. Naglisod na ko kay nagagabi takigan ko. Diyan nangayilo na ko pati ang mata nangayilo na kay agahaday itong atay. Pero kalois Ginoo ni ampura ko naulian ko bisag wa ko nagpa-doktor. Mana guys, ang Ginoo ra jud maka aso sa itong sakit basta ma-time lang tag ampo. So nihilak ko guys, ko gilak nga Lord dugon sa man ko ang makunimo kanang napa ko yung mga anak nga wa pa na mahuman og pa-eskwela manang buya sa laman jud ko Lord. Matusigo ko mga jud jud pasaylogon sa iyong sakay siguro nakasapo ko guys mo nang gitagaan ko og sakit. So kay murag tagaan jud ka og kanang kuan guys basta na kay mga makasakas Ginoo nga wa kaning kuan ni guys manang nahitabo ko to nang panahon. So ni uli po ko to panahon na buhol guys kay dito ko nagpa-check up sa kanang buhol kay na may mga kaila sang patay dito katong si Dr. Bin bisag na nakaila dihan ni Dr. Bin dito ko nagpa-check up. So giresetaan ako ni to guys og mga antibiotic ug kanang kambal nga pangpakalma sa sakit diri sang gilid. So niwali kog Cebu. So na daghan pa kadug na luin ha to guys kay mga silingan usay hatdan ako nila mga tambal kay nga nalagi nangayilo na lagi ko. Before to siya mag pandemic, ja timing pa jud to guys nga mapoy paggawas ni Cristel sa ospital dahil na kuan po si Cristel kanang nadinggi. 2019 na dinggi na si Cristel guys, manang grabe na mong hirap mga trial sa akong kinabuhi pero laban lang gyapon na gyapon ko si Jung atubangan karon. Ja pasalamat day ko kaadyo karong adlaw kay gabi nag-uuna jud ko guys kay malagi nang di palagi may makauli. Ja siyempre daghan ako absent sa akong amo dito sa Cebu. Manang lisod gadyo ganang na ako dari. Madyo lang guys ug na ako yung mga kaila dari nga pwede magpa-extra ko guys ug massage. Nag-try na ko message sa mga kaila dari nga pwede ba kung ma-extra ka ng masahista dari lagi kay makakwarta laman ko. Ja wala lagi po bakante pud ang mga trabahoan dari. So mo try jud ko nga maka kuan ko maka extra ko ba nga nang bisag kanay mga magpa-massage kay mga lagi nang extra dito sa Cebu massage. Diyan sa mandari nga wa man ko yung mga kaila dari mga silingan nga pwede nang i-massage. Pero laban lang gihapon ta guys ja. Tako kadyo kog pasalamat ni Ate Bibi. So Ate Bibi na lang diyang kuan guys di ko mag-mention og nga ni diyang tinuod. Salamat kadyo kay nag-send si ja karon og allowance ni Nicole ni Cristel. Ja tuwa niya gisend guys ni Nicole. Salamat kadyo. Ja salamat tay pug ko ni Ipmia. Salamat kadyo ma'am kay punan pud nimo allowance ni Nicole. Salamat kadyo. So gidingagang pagampo guys nga kanang nay mo suporta sa anak. So gisugod jud siguro sila Ginoo nga kay bawo na jud sila nga wala di allowance sa kang anak. Salamat kadyo kay maka-allowance sa kang anak karong si Manaha. Unsa nag-video call pud ni Cristel kay salamat ni kadyo ma'am Bibs, Ate Bibs. Salamat ni kadyo Ate Bibs kay ra jud nimong ka butan ate ja. Takyo na jud kadyo kag na tabang ni Nicole kay ikaw ra batoy ning bayad sa ijahang kuan kanang
review. Ja mahal ba to yang review kay 85. Ja salamat kadyo ati babes. Kang ginuura jay mo kuan nimo kanang mubaw sa imong mga kaadyo namo. Ja murag wa jud kay duha-duha nga mo tabang namo bisag wa man ta nagkailag personal. Nakita ra nimo sa kahanginan pero grabe ka maluluyon. Salamat jud kadyo. Ang iapil jud kanunay sa pagampo ang inyong pagpanarbaho. Salamat pod sa tanan-tanan. Di na mo matagsa-tagsa og mention katong mga naghatag og kanang allowance ni Nicole. Salamat jud kadyo. Hindi man ko makasuporta guys kay wa man ko'y trabaho dari. Laban lang gihapon ko kay kinahanglan man jud nga patabangan sila stiri kay lisid po kadyo ka silang bidyaan kay lisid kadyo guys og kanang pasikot-sikot dito sa heart center kay kada lihok dagan jud kadto subos nga na bayad nga na pila. So lisid kadyo guys nga usaray ma uban ni tiri kay ara man jud ka daghang pasikot-sikot ja kasi mabili ni ja og kanang mopila ko nga na say mopila kag tingag oras nga na magbayad ra ka. Ja, bao to guys ang video karong adlaw. Daghang kayo salamat ninyong tanan ja ipadadyon jud nato pag-ampo nga mahuman nami ja ma-schedule na si tiri sa iyang operasyon kay arong makakuha na po siya guys kanang mahayahay na po dagi siyang paminaw kay gabi guys pag abot ng budari kuyawan na po ko kay siguro gikapoy jud siguro to siya wa nun mo atake jang epilepsy pero ding sakit ag ijahang dughan. So ano sang ninsang hawp halop-hawp og ijang likod ba mo tong hawp lang pud na guys ja. Sakit jud kuno sa tanan nga murag hiwa-hiwa jud ag ijahang sakitan ta magtan-aw bitaw guys nga di pa mi mahuman kanang gustong tanam kanang mahuman ang tatanan ba kanang pirahan na siya karong di na sa maghaso sa isang gibati. Samantang guys nga taas man kadyo ang proseso. Bisan guys ug kanang naka-private didto, mao gihapon ang proseso nga na kanang kinahanglan pa jud nimo ng check up tanan. Mga kanang check upon jud kag sa mga gipangkuan sa imong lawas, mga si tiri. Check up jud tanan guys, tanan-tanan kay di jud pwede og di siya ma-check up. Di jud basta-basta nga palagi magpa-pira. Diyan mo ito ang video guys, pabalik-balik na lang ito. Ako lang ito ang gibuhat dari ag yaga. Kuan ko ka nga tungtunganan ha dari og buwak. Diyan, see you in my next vlog. Diyan, I love you og amping tang tanan.